Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Nimbuntaga may galan ni agyod sa atong sibianan si Vice Mayor Alan Bukaw sa Dakbayan sa Talisay ato ning mahinabi ron mga sukiting paminaw o kauban niya iyang kapika sa kinabuhi nga si Konsehal Yiin Bukaw nga ni asab sa atong sibianan mga higala. Nag-uban silang duha no diri sa atong sibianan karon nasuroy diri. Unya atong interviewon ron mahigala kini nga portion sa diay mahinabuhi sa tagadali ha. Tod ka na to mahigala sa DTX 500. Taas ba ang presyon sa imong dugo? Ikaw ba dunay hypertension? Basin taas ang imong sugar. Basin may diabetes ka, unya wala ka mahibaw. Ang taas nga level sa blood sugar kung glucose ang nagpagahi sa arterial walls o nagapalapot sa imong dugo. O sana ka rason nga ano nga nagka-hypertension ka o gitawag nga nitaas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension resulta kana sa pagkabuta, pagkadaot sa imong kidneys ug daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pagkaayo sa samad, pagkaputol sa tilo bisan pagani ang pagkaimputin sa mga lalaki. Ayaw naghulata pa nga magkaglabi imong kondisyon. Mag DTX 500 na matag adlaw. Ang DTX 500 dunay chalantin gikan sa palya nga nagsuhid sa insulin function. Kung mubo imong blood sugar, kontrolado pod ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw makapanindot sa imong tulog, makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500. Your best choice against diabetic induced hypertension. Alas 8:01 na gyud mga sukin tigpaminaw ato nang mahinabi ron si Vice Mayor Alan Bukaw nga ni aron sa atong sibianan mahigala. Vice, mayong buntag nimo? Mayong buntag Attorney Rofil ug mayong buntag sa atong suking tigpaminaw sa DYHP. Okay, so niya pasalamat nga ni agyod si Vice Mayor Alan Bukaw para ato sa mapatas ang atong interview kay nadto milabay Lunes napabati namo si Mayor Samsam Gulyas diri sa atong sibianan unya karon at least ni asag ka para mapabati pud nato ngadto sa atong mga kaigsuunan labi na sa mga Talisaynon si Vice Mayor Alan Bukaw. Pwede ba Vice mahibaw-an mo pila ka tuig na gani kang panerbisyo sa politika o gobyerno? Kung dili lang nato ipuno ang pagka-KB nato kabataang barangay. Diri lang gyud ta sa Talisay 32 years na, 32 anyos na, attorney. 32 anyos. Oo. Kining pwede mo ito mahibaw-an, Vice, ang imong background ani before ta mo kan ba no nga before ko mo hatag sa itong mga question unya kay kinini ang nakoy mga pangutana labang striking sad, Vice ha. Okay na tayo, no holds barred. Okay, problema, attorney. Okay, so ari sa tagay nahinay lang sa tagamay. Unsa may background ni Vice Mayor Alan Bukaw? Unsa man ni si Vice Mayor Alan Bukaw? Of course sa Talisay nahibaw-an ni si Vice Mayor Alan Bukaw pero niya man mga listeners tibuok good kabisay nag Mindanao nga naminaw unya napod sila mga parintis Talisay na mga taga Cebu City nga mo maka-influence po din nga si kuan may buto-buto ano ba no so may nang mahibaw na to tagay ko na may og background ni Vice Mayor Alan Bukaw sa wa pa mosuod sa politika og hantod nga ni suod sa politika unsay gisugdan nimo KB niya hantod nagkonsehal ka sa Talisay? Atong sugdan diri sa akong ibutang natong pribado nga kinabuhi, Attorney Rofil. Pwede may mangutana sa imong educational background pod, Vice Mayor? Ang atong nahuman, Attorney Rofil, AB Pre-Med sa Veles College. Pre-Med? Oo, niya human ana nikuha ta og master's degree sa Business Management sa University of San Jose Recoletos. Okay, master's degree sa Masters in Management, major in Business Management. Okay. Unya napadata sa NMYL sa National Movement of Young Legislators kay aktibo man ta nga konsehal sa una. Unya ni qualify man ta so gipadata dito sa AIM. So nakakuha ta dito og Management Development Program for Legislators. Okay. Unya human na napadata dito sa US para pag-observe sa ilang state legislators.
pagbalik na to dinhi kung nakahinumdum ka atong 2013 nga medyo naparot ta sa grupo ni Mayor JVR, kaminduhan ni Sir Eddie, atong gihuman ang atong doctoral degree in human resource management. Wherein ang atong thesis, ang atong dissertation, mauni ang consultancy, ibutan na to consultancy sa First District from Sibunga to Talisay. So, maunay atong degree, Attorney Rufil. So, ako nang gipangutan na gyud Vice, kay gusto mo mahibaw ba? Unsa may capacity ni Vice Mayor Alan Bukaw unsa may iyang nahuman, no? Nga kurso. So, akong klarohon, pre-med ka sa Vélez College. Unya naka-masters sa University of San Jose. University of San Jose Recoletos. Naka-aim sa ka. Unya naka-doktoral gyud sa di ay. Nahuman jud nato atong doktoral. Gawas niya na attorney, there was one time gitagaan tag scholarship ni Sir Eddie sa UV Law School, no? Julius Law School, pero mao man tong higayon nga medyo napadako sa aim. So naputol to. Mao na siya, attorney. Okay. Nya arita sa imong kuan, public service Vice Mayor Bukaw. Kumusta man? Unsa may sinugdanan pagsugod gini mo? Private man ang imong kinabuhi gyud. Ngano naaghat makagsugod sa politika? Mao ni dakong pangutana, attorney, kay bisag ang akong mga colleagues sa human resource profession. Nangutana gyud nga kay before no sa imong pag-graduate na, wa man ka mosus politika. I understand diri ka sa private sector. Pribado ko. Before tamo atos politika sabi, before sa public service. Pwede bang mahibaw-an sa namo ang background ni Vice Mayor Alan Bukaw sa pribadong kinabuhi? Pribadong panarbaho? Nagsugod yun ta, attorney, taon sa kining ultimo, no? Bag-utang ninyo, nakatrabaho ta dito sa Bohol, First Engineering District during the time of Engineer Arbolida. Technician ta dito sa ilang engineering, kinibitang tigkub-kub tunga asdan para pag-determine kung angay na bang ispaltuhon ang daan ug dili. Okay. After niya na-hire sa ita sa National Power Corporation, NPC. Dito ta ma-assign sa Tungunan Power Plant. Tungunan? Dito sa Leyte din eh. Oo. Human niya na, attorney, dire na ta sa Visayan Electric Company. So naka-ari ka sa Bicosan. Unsa may trabaho nimo dito sa NPC? Sa NPC, attorney, nahug ko dito house artist nila sa NPC. Utility house artist. Okay. So, nagsugod yung taon ta sa ubos yun, attorney. Ako may magluto sa mga pagkaon sa mga ininyero, tanan. Unya, on top of that, kung wala na ko'y trabaho, kay baon man sa tamo charcoal, gi-charcoal na ko tanan ang mga dagko nga mga opisyales sa NPC. Oo, so butang nato mura o grabe ang naagian gyud nato. Dili gyud ingon nga ni diretso dayon tagsaka. So nakaibaw gyud tag unsay trabaho diri sa ubos. Oo. Okay, sabay ko unsa may trabaho nimo didto Vice? Personal assistant. Dinha gyud ko magsugod, no? Personal assistant unya gi-encourage ko sa akong former boss sa una nga strive good, paninguha, unya kuha o masteral. Mato nga, at the same time, attorney, mutrabaho ko from 8 to 5, nya by 5:30, magdagan ako para San Jose. Doon lamang kay pong Bico, San Jose? Makaon ako sa Paulino, kanang pungko ba? Kayo ka og adobo, nya sabaw, nya dritso na, pick on lang ako akong barong, dritso na ako sa akong klase sa akong masteral. Okay, mabaktas naman ang Bico, no? Kanang Bico nga opisina mo naman sa una? Na, attorney. Dahan no? Karaan, so dali lang baktason nimo San Jose? Pero buya, sington jud ka. Sington jud, Okay, so nya sunod adto Vice. Human nato atong masteral gipirate ta sa Norquist Trading. Okay. Consolidated Group. Personal director ta dito. Sa Mandawi na ni? Sa Mandawi na ni. I am directly reporting to my boss, si Carmen Bugash. Okay. Ang ako sang lain nga boss, si Tucci Kisumbing, si NQ mismo. Oo. Unya, after diha, gi-unloan ko niya sa kining kining personal director unsa may trabahoon ini for the kasabot ko ani pero ang akong pangutana pasensya ka ba sa kay kini ako pinangutunaan. Imagine nga nangutana nimong ordinaryo taga Talisay. Ngayon umingon siya nga unsa na pangutana ato ni Banyok nga kuman. Actually kini uban kasabot ta pero gusto tigang pangutanon akong ibutang akong kagalingon og ordinaryo kung taga Talisay ba mobuto ba. Unsa man ning pasabot ining personal director? Unsa may trabaho ani? Ang ako atong specialization during sa Norquist na akong assistant attorney is more on labor relations. Okay. Relations. Okay.
programa mga programa nga ihatag sa mga empleyado, at the same time pangitaan og paagi nga why problema, labor problem nga mahitabo. So dunay negotiation good. So mao nay ako yung expertise sa una. Okay. So, Pila ka tuig sa kaning pagka-personal mga director? 2 years to attorney. 2 years. 2 years. Unya gipahuwaman ko sa Grand Cement Okay. ni Mr. Benedicto para nga formally mo organize sa ilang human resource. Unya I stayed there for 6 months. Unya gi-offeran ko nga mo stay dito nga adto mo puyo, wa ko mo puyo dito kay akong misis hubakon man. Unya cement factory. Okay, So I decided to resign from Norquist. Unya gikuha ko consultant sa TransAsia. Mao to'y pagkasikat sa TransAsia, attorney, nga katong murag floating hotel. Kita mo ay gamaning dito, kita ay ga-train sa tanang mga crew sa TransAsia. Unsa may trabaho nimo ni panahon sa TransAsia? At first, I started as consultant. Ako mo ay gahimo sa ilang employees manual. Okay. Then So after, HR gyud ay kapod it's argued ang akong kuan yun, profession, attorney. Okay. Then after nahuman ako ang manual, I was asked by Mrs. Hanita C, katong EBP sa una diha nga, why don't you join us as human resource manager? So mao tong ni-join ko nila as human resource manager, mao na to nga ako na mo set up sa tanang mga personnel sa barko. Kaya sa wako'y labot sa dire sa ilawom sa barko, ang ako is more on the crew. I stayed in TransAsia for 2 years. Mao to nga gi-offeran ko sa San Miguel Group of Companies. Okay. Unya ang akong account was La Tondena Distillers Inc., Mandawi Plant, Okay. Cebu. Okay. Ang planta niya at the same time ang Cebu South Sales Group Directorate. Okay. So dito ko niya pagkahumanan na ni-resign ko kay was asked naman to resign kay tungod kay vice mayor naman ko during that time. Mao ba? Mauwaw naman ko, so mao to nga I was made to choose nga unsa man mo padayon baka sa imong corporate or ari baka sa public service. Oo. Nya mura naman ko. So taud-taud nga man katuigan sad nga di ka sa corporate world, Vice Mayor. Kalois Diyos attorney, pura buyag, pinangga kita sa mga empleyado, labi na sa mga union officers. Oo. Kay kini kung sa corporate world, nay kalainan o gali ka sa gobyerno. Lahi gud kayo. Kay ako nakasuway man gyud ko nga kadabang di man ko sa private sector gyud ang tinarbahoan nam o diri lahi gyud kayo. Kasuway sa kus gobyerno mo tanas sugat pitato sa talisay kay amo to naghinumdum ba kanako ako executive assistant ni Mayor Sok. Tinuod. Oo niya Sa 1998. Oo niya kaming ako mo ay iyang kwansad na kauban pod mis Biblia so mo nang kuan pod. So konsehal pa kaadtong panahon na. Konsehal ko atong panahon na attorney pero sa diri na sa La Tondena na elected na ko as vice mayor in 1998. So magkakumpara gyud ka ba unsa ning gobyerno ang trabaho unsa ning sa private nga sektor nga panarbaho? Actually attorney Nganong imong gipili ang sa gobyerno nas pagkakaroon nga kung tanong usay ba vice ba? Tinuray lang. Tinuod. Ngali ang tinabahoan ko nato sa private ba? Banat mi trabaho diri. Ako kasuway mi ko nga kanabaho may tinabahoan. Ini kabot sa public. Lahi kayo ang trabahoan. Lahi kayo ang trabaho sa public yun. Unya. Actually, attorney, kining pagka-idealistic na to, I thought nga ang akong talent diri sa pribado, madahan ako diri sa panggobyerno. In fact, hastang ako rong paagi sa akong opisina is pribado gyud. Mao na diha nga tinuod na nga mo report ko sa opisina as early as 8 o'clock. Sa adto ko maniud to kung ako'y mga meeting sa gawas. Kanya mo knock off ko at 5 o'clock usahay 5:30, 6 o'clock mo gawas ko. So ang imong tinalbahoan sa private sector nadani mo. nadaan ako attorney. Hasta ang akong kanang treatment sa akong staff. Unsaon ako pagda akong staff, unsaon ako pagdeligar ang mga trabaho, unsaon ako pagdistribute ang trabaho, accomplishments tanan. Dili gyud pang gobyerno. Okay. Atong klaro ni Vice ha kay kini pwedeng positive, pwedeng negative ning daghan kag na adto ang kumpanya. Gikan kas Bohol, adto kag NPC, naray kag Bicol, adto kag Norquist Trading, abot ka sa kini ni ang TransAsia, abot kag San Miguel. Kana bang pwede ning sabto na to nga maaygyud ka nga empleyado kay gi-pirate kas pikas kana kung pirate. Pero sa ibang kayo nga, di ba ka Rolling Stone na kaya si
Vice Mayor ngin balhin speakers balhin paspas man turnover sa kwan. Unsa man ning kuan ka Vice? Kinigong batanon pata attorney. Oh. Idealistic kita. Yeah, oh. Unya, every time nga naay mo offer na to, especially kung musugot tag sa dili, every time nga gusto tang mo resign for greener pasture. Yeah, oh, ana. So, mangita tag paagi, mao man ay akong nasabtan sa akong former boss diri sa Veco. While the iron is hot, strike yun. Oo. Unya, while ang imong talento is in demand pa, grab all opportunities. Kaya once mo abot na ka at the age of 40, 50, hinay na kayo na ang imong ibutang na to. Daghan namang mga batanon nga musud. Oo. So, sa pagkakaroon, take all the opportunities nga ihatag sa kumpanya. So, mao na di attorney, dili ingon nga kanang ni jump ko kay wakoy residency. No. Ang ako is the opportunity. Yeah, okay. Duha mo guna kay balhin. Pwedeng nang negative. Pero pwede sang positive kay balhin pa pilot god. Balhin speakers upiran. Upiran niya kung greener pasture man god, natural gina. No nga kini batan-on tab exhibition sa tausahay. Nag-start pag ko sa ko pamilya niya ato. Nag-start pa ko sa ko pamilya, pila pa akong anak, duha, tulo. Anak. So pwede sang sabton nga limang kapila ka company ang na-attract nimo. Nagikuha ka sa human resource. So mo tong nahitabo no sa kinini ang imong panalbaho sa private sector. Unsa man hitabuan hasud gas politika? Actually, attorney, ang amo yung kaliwat, mga politiko yun din sa syudad. Sa Cebu City? Sa Sikatuna. Sa Sikatuna, nataw ko Cebu City man yun. Pero at the age of 17 or 16, gidako sa akong papas Talisay. Kaya ako mapapa mo itaga Talisay. For the reason nga, bugtong anak lagi ko attorney, wako isuon. Di siya gusto nga maapil bitaw kong mga barkada bitaw. So mao na nga, mao man to'y height bitaw sa Parigla, Bunal o Bilya sa kanang Bakos, mo itong gidako sa kong papa. Kaya dinhagon mi Sikatuna, Dayas. So hilang nga lugar. So from that time on, dito ni ko sa Talisay. In fact, dito ni magkita sa kong asawa. Silingan raman mi, laday neighbor man. No? Taga Talisay, guys, mamiyin yun. Dito mi magkita. At bar yun ni Bay. Musunod man ko sa pagtulunan ni Mayor Sok nga laday neighbor. Nindot sa ning imong love story day. Pwes na? So niya human, sa may sunod na hitabo? Mao na to attorney, in 1989, kung nakahinumdum ka, mao to'y first collegial election. Wherein, kung kinsa to'y mutap sa barangay, number 1 councilor, mahimo nga kapitan. Okay. Mao man to attorney, nga kami siya aktibo man gyud ko sa campus politics. Aktibo man gyud ko. So mao na diha nga, ningon siya Suwan ka nato noy, kay noy may iyang tawag nako. Suwan ka nato noy, dagan kag konsihal. Noy imong tawag nimo, nya sa may tawag nimo niya pod? Ma'am. Ma'am. Abi na kog nangsad. Mata na tabuan attorney, wa damhan na number 1 councilor ko. Okay. Barangay. Automatically nahimo kong kapitan. Ya mo to yung mga aligri sa una attorney kay kinigong atong pagkatawgo di man gud niingon nga mausab ang atong batasan kung nanatas posisyon. Ako lang i-share nimo. There was one time nga dunay ni atos bahay kay nangita sa kapitan kay magpahusay. Unya mao man tong panahon na attorney nga why honorarium ang kapitan may kay honorarium. Akong budget ato for the entire year is only 10,000. Kinumdum ko sa unang kapitan, pa may sildo na, di man tawag sildo, honorarium. Pa honorarium niya, ang saligan ng kapitan sa una, og anak kag kapitan, eskwela kag state college, why bayad? Moro po ito iyang kuan sa una. So, mo to attorney nga, nang laban ni sa lampin sa among anak, dinay ni hangyo nga, na ang kapitan niya, mauwa mo ko attorney kay, naghubo niya, grabing panglaba ba, ko, wara ba din kapitan? Hangtod pagka ikatulo, na nga, wala ko ako'y kapitan, dahil nang laba lagi kasi, sige lang. Moto, hangtod nga, nagkailami ni Governor Eddie Gulyas. Kay Governor man si Eddie sa una, no? In 2001. Okay. In 1991. 1991. Niya nahugman ko ato og opposition nga
kapitan sa Talisay under ni Mayor Delia Chu. So mo to. So dili ka sa linya ni Edigol. In 1992 kini na ko mga pangutana gid ini unyan taud-taod nga mga konsern nga pangutana Vice Mayor. Kay nindot inyong relasyon sa mga gulyas baya gyud, no? pura buya. Pagsugod bunan do na koy dugang pangutana unyan taud-taod nga mga striking sad nga pangutana ha. Nangit ko mudaan. Basta di lang ta mabunog. Pero okay, sige padayon kuno Vice naitabo niya na in 1992 gihangyo ta ni Sir Eddie nga mudagan pagkakonsihal. Konsihal na ni sa Talisay. Sa munisipyo na. Sa munisipyo na. Oo. Okay. Unya kinilaging ganahan sa tamutabang sa San Isidro kay ang San Isidro that time attorney third largest barangay. Wagi eskwelahan. Mao to nga ang akong gipangayo ni Sir Eddie niingon ko sir mohangyo ko nimo sir mo dagan ko isip konsihal nimo nala ko usa ka hangyo sir kung panalitan maluoy ang Ginoo mudaog ka eskwelahan ang ihatag sa San Isidro. Tuod man natukod gyud mo ang eskwelahan, no? Ako may ni file og sabay gidaganan ni Sir Eddie atong panahon na 1992. Congressman, no? NPC niya to kang boss Danding kuang ko kay si Danding may nagpresidente ato. So mo to attorney nga diha na sugod na in 1995 kami ni Mayor Sok. Si Mayor Sok na mo yamong busy konsihal ko in 1995. Dugayan na nimo panerbisyo day Vice, no? Sa una pa ang Talisay dili pa city mo to pagsugod nimo. Unya pagka 1998 gitagaan taghigayon nga mahimong busy mayor. Mao to nga kami ni Mayor Sok ang gaparis pagka busy mayor. Unya katong 1998 attorney mo to. Vice Mayor day katong panahon dili day murag si Abel pa dito. Katong dito ka? Murag 1998. Kakuan man ko. Dili naman to sa mga kuan kay naka-suod man ko dito kadali gyud. 2001 siguro so dito. Murag wa ko ana. Nakapanalbaho man tag panggobyerno lagi sa kadali. Muna maka-compare ko bag unsay tinalbahoan bitaw ana. So mao to attorney kanang 1998 mao gyud na ibutang nato most memorable event nato as politician or as public servant. So na Vice Mayor ka, imo mayor to panahon na Sok. Si Mayor Sok. Okay. Mao tong higayon na nga nakakita pa nga ang Talisay angay gyung himuong syudad. Kay puno na ang Cebu City, puno na ang Mandaue, hasta ang Norte. So mao tong ni file ko resolution diya sa council kitay ga-author nga gihangyo nato si Congressman Gulyas to file a bill in Congress to convert the municipality of Talisay into a component city of the province of Cebu. So, tuod man, aksyonan to ni Sir Eddie in 1999, gifile niya ang bill. Okay. Naprobahan to in 2001. Okay. So, matong na syudad ang Talisay. Unya, kita mo ay gi-assign ato ni Sir Eddie as chairman sa Talisay Cityhood. Kita mo ay gahandle tanan sa information dissemination, preparation sa tanang dokumento nga i-submit nga to sa Congress, nga to sa Senate. In fact, kita gyud mo ay usa sa ibutang natong niatubang sa Senado during sa committee hearing. Ug sa Congress during sa committee hearing. So, mao to akong giingon nga mao to most challenging days nako as public servant. Nga murag gitagaan jud ko bugat kayo nga responsibilidad ni Sir Eddie that time. Then in 2001 mao man tong higayon ng si Sir Eddie ni Dagan as first city mayor. Unya wa ta maswertehe ato sila. Kamo mo ni Eddie mo Sir Eddie Paris ato. Kamoy Paris ato no? Pero so kaduhan na demo na Paris si Sir Eddie ato 2001 o 2013. Okay. Kaupat gyud. Katulo. Pagka 2016. 2016. So mo to anang 2013. Yeah, 2016 mo na nga Vice Mayor ka. Kay pero meron dagan mo 2001, wala ka mo kuan ano? Ako na kuan ko ato naparot ko ni Vice Lani Abarquez. Lani detood, to naman sa Australia Lani no. So mo to nga gi-appoint ni Sir Eddie as consultant. Unya kining 2013 ang nakaparot no si Attorney Villarante no. Villarante. Kanang makita nako ba unsa mo ka unsa inyong panag-uban bitaw ni Sir Eddie? Grabiha no? Pagdagan nimo Vice Mayor 2001 kamo Sir Eddie Kuyog. Pagdagan nimo og Vice Mayor 2013 kamo Sir Eddie Kuyog. Pagdagan nimo og 2016 kamo Sir Eddie Kuyog daog na gid mong duha. Nya kada bang nagkabuwag mo ron sa mga gulyas ba?
Mangutan ako ng dapita po da. Anang dapita po, Vice. Sige. Okay, so sa isunod na hitabo kani to sa So, matong gi-appoint as consultant for legislative and strategic affairs sa administrasyong Sir Eddie. Unya, after sa lame duck na to for 1 year, na matoy lame duck for 1 year, I was appointed as consultant. So, kita my first city consultant ni Sir Eddie. Then, in 2004, mao naman to, attorney, puno naman ang linya ni Sir Eddie that time. Si Mayor Sok na gipadagan. Oo. Unya, I was asked by Sir Eddie to run for board. Oo. Unya, ni plan ka di kong Sir Eddie ko, sir, di lang ko taon mag-board, sir. Kay kami man tatoy magkuyog ni Jack Julian. Kay medyo doon na naman to'y sour ang relasyon between Sir Eddie and Attorney Bolo. So, ningon ko, sir, di lang ko madagag board. Kay number 1, wa taon ko'y kwarta. Number 2, wa gali ko katuman pa sa akong saad sa Talisay, unsay akong buhaton sa Talisay, mga bisyon na nung kong province. Moto, ningon ko, mananghid lang ko nimo, sir, di lang tika problemahon, kay puno naman imong line-up, mag-independente lang ko. So, motong nidagan ko independente. Na 2004, independent ka? Oo. Nidaog ta, Kalois Diyos. No? Number 1, independent sa Talisay. In 2007, mauna na diha, Sir Attorney Rufil, nga puno gihapon. Pero human atong daog na ko as independent, dito gihapon ko mo take out ni Sir Eddie, kaya nananghid man ko niya, sir, di na ko i-divest akong kaugalingon sa Alayon gihapon ko. Pero independent lang. Ito ni take out gihapon ko ni Sir Eddie. Pagka 2007, mauna sa ito nga, sa nga lagi incumbent si Mayor Sok, niya, nasay daghang gustong mudagan yun. So, nananghid akong Sir Eddie sa dito sa Marriott Hotel, Sida na karon. Nananghid ko niya dito ko, sir, ay lang ka problema. Anak manggod ko, sir, willing ko mo sacrifice ba? Kung ay lang ka problema, sir, mudagan lang ko diris pikas partido. Moto nga, naggabi ko atong panahuna. Kuyog mi sa ni Lani Abarquez. Kaloy sa Diyos, kamera ni Lani mo ni survive. Si Lani, vice mayor, ako first councilor. Unfortunately, si Lani, after 6 months, ni-resign. Kay nilargag Australia. Moto na puli ka? Nahimo ko, I became as city vice mayor. Under Mayor Sok na. So, dito namin, nagparis namin Mayor Sok hangtod sa 2013, no? Katong naparot mi ni JVR. Unya, dire na sa 2016, hangtod na karon. Pila ka tuig na gyud tanan kung atong isumpay ning public service nimo, Vice Mayor Alan Bukaw? Sa ako nang gikaingon 32 years. 32 years. Sa KB. Wala abot sa KB. Ang KB katong kabataan barangay, pila po ka tuig adto? Murag mo to klaro, attorney, during the time of Marshall Williams pag ito. That was 1976. Kung akong ihap-ihapon na imong gipanulti, Vice Mayor, murag senior citizen na gyud ka? I'm 62 years old. Di ko mo kuha na natin eh. Dako 30% ba? Bilis tambal. 32 years kas politika, more than 50% sa imong kinabuhi. Mao yun na. Dili sa kuanday, public service, no? Mao na, most of my time is with public service, unya, gamay ra kay kong oras sa kong pamilya. Vice Mayor Alan Bukaw, pagkanindot sa imong kanang naagian ba sa mong kinabuhi bitaw gikan sa private sector ngadto na sa panggobyerno, panalabas sa politika, unya kauban mong SILED for how many kuan ba? Dugay gyud mo nagkuyog unya. Kana bang ang inyong panagkuyog pagdagan ninyo Vice Mayor, ikaw ni dagan ka kato naparot mong Johnny De Los Reyes ato pa. Tinod. Kamong kuyog so kaning anak kasuod ba? Ang inyong panag-uban sa mga gulyas o alayon gyud ka, no? Karon hitabo aron nga nidagang kag mayor murag magkabangga gyud ning kalakiha kay ang asawang Mayor Samsam Gulyas mo may imong ikabangga ron. Unsa man gyud kabugat ang rason ngano nga kini bang sa inyong relasyon sa mga Gulyas si Sir Eddie imong na-mention gyud nga kini ni ang mabutang na tumurag mo imong trainer tingalis politika gani, no? Partly, sige, mentor na ko. Mentor, nya dayon pila ka mga katuigan nga kuyog mo nya karon magkabuwag mo ini kalakiha ba? Pwede ba nimong sultian ang katahon sa Talisay? Ang atong mga listeners, unsa man gyud naka-trigger nimo, Vice Mayor Alan Bukaw nga mo dagan ka pagka mayor ka? Dako kay kog respeto ni Sir Eddie Gulyas.
Kay dili siguro ko mailhan sa talisay isip public servant kung di patungod ni Congressman Gulyas. Okay. Nagsugod ni in 2015, diin gikan ming napildi sa 2013. Nakikita ko niya dito sa University of the Visayas. Kay nangutana ko niya kung unsa iyang plano sa 2016. Kung ako masayop, that was March 2015. Unya, nakita mi dito, niingon siya nga dong, mubalik na siguro ko sa akademiya. Ikaw na lang siguro ipadayon dong, sakto naman ka siguro sa Kaibao, angay na sa Kamusaka. Pila istorya ato ni Rufil, ato na lang move on, nag-organize ko. Kay, kako nagod ng endorsement, gikan sa imong mentor nga, di na siya mudagan, niya ako na lang. Pero, niabot ang panahon na to ni Rufil nga, nausab ang huna-huna ni Sir Eddie. Gani si Mayor Sok, kung nakahinumdum siya, duhagyod ka Domingo, udtong tutok, moabot yun si Mayor Sok sa bay. Kay gisugo ka siyang Sir Eddie, nga di lang ko padaganon, kay ganahan siya mudagan. For twice gito, duha ka successive Sunday, paniud to. Moto nga sa ikaduha, ningo ko, sige, makigadto kong Sir Eddie, makikita ko niya. Moto, grabe negotiation na mong Sir Eddie, kuyog akong asawa. Until such time, tungod sa akong dakong respeto ni Sir Eddie, tungod sa dako na akong gitanaan ako, dako na akong utang buot nga, siya mo ay nagmatuto nako sa public service. Itando ko. Okay. So, mundong settle down ka og dagan lang og iyang running mate as vice mayor. So, moto nga, nihangyo siya nako nga, dong, pwede ba ako lang usay dagan? O niya, ikaw, magbisi lang ka nako. Ko, why problema, sir? Sa 2019, usara man ko katermino dong. Ako lang gusto i-vindicate ang akong kapildihan. Pila istorya, tando ko. Ikaw no kay murag dako katong sagpat ng kapildihan 2013. Moto'y giingon ang balyuna gikaon sa Bulinaw. Attorney, no? So, ang nahitabo niya to, nitando ko, pero doon na sige pangayo na ko. Katong akong gihatag nimo, no? So, okay lang, wala problema. Niabot ang 2019. Anang buwan sa, unsa tong buwan na, Marso man siguro to, o Abril ba to, niadto ko Manila, kay na ako'y i-meeting nga akong kliyente. Kaya akong among negosyo familia, general services man. Unya, nabatasan man ako gikas corporate attorney nga mananghid ko sa imong boss kung mugawas kasi imong jurisdiction, nananghid kong sa Eddie, nanghid kong Congressman Samsam, nga mo fly in fly out ko for Manila. Moto dito ko sa Manila, unya iya kong giimbitar dito siyang opisina, naniud to mi, pag humana mo paniud to, nangapi mi balik siyang opisina. No other than Congressman Samsam himself niingon nga vice wa nay Gulyas nga mudagan og mayor sa Talisay. Ikaw nagay among suportahan. Diha. So, wa ko mo adto attorney para maghisgot og politika, ni adto ko para panginabuhi. Okay. So, nalipay kay ko, niuli ko, malipayon ko nga at least, gituman gyud ni Sir Eddie ang iyang saan nga by 2019, ako na'y padaganon. Na-confirm na ni Mayor Sam o ni Congressman Samsam sa nga, siya na may leader sa distrito, siya na may congressman that time. Congressman naman siya na time. Nalipay ko, karon niabot ang 2019, na usab naman sad. No? Nga, niingon si Sir Eddie, iyaming gipatawag nga to sa Radisson Blu, kanang naabitay dako diha nga, exclusive nga restaurant attorney nga mo sud og 12 nga to sa 16 ka tawo ba na? Kami nang upat ko yung miya sa akong asawa unya it was during that time gali bisag si ikaw imong asawa si Eddie o si Samsam. Okay. Si Congressman Samsam. Sa Radisson Blu ni. Nagkita pa guys lang Tony Cuenco kay man tong panahon nga Tony Cuenco nidagan sa pagka konsehal sa Cebu City. So mo tong niingon sa Eddie, balik ta sa Eddie niingon siya dong I started as congressman in public service. How I wish nga mubalik ko o muritero ko as congressman. So, nalay down na ang premise. Okay, Na nausab na sad ang saad. So, tinuod ba po no nga, nagsugod siya sa congressman, karon iyang tapuson iyang political career as a congressman. Pilay story attorney, no ifs, no buts. Kitsa man si Alan Bukaw mo yung Sir Eddie Dili. Kunya, dako guna natong pribilehiyo nga at least parta ni Sir Eddie sa iyang pagsira sa iyang public service. No? Tando ko dito. May kondisyon, wa tanan. Gusto o siya ni Yayan. Gingnan siya Yayan, sir.
Si Alan, sir, doon na sa taon na kapila naman na ninyo sa Aris Alan, sir. Taga isa tawag higayon si Alan, sir, bisag usalak termino. Iya man sa nandamgo, kaya naman sa isay plano para sa Talisay. Ang gingon ni Sir Eddie, day, usaragod ni ka termino, day. Inighuman ako, mubalik si ang bata, si Samsam sa Kongreso, si Alan ay magmayor. Ya, sila na lang mag-storya niya kung unsa ilang gustong mahitabo. So, lipay ta natin nga, nanasay lain nga promise. Karon nahibuong naman lang ta attorney nga mao naman ni nahitabo nga sigon pa ni Mayor Samsam nga ang tukmod sa pagdaga ni Ma'am Rhea ang 22 ka barangay. So mao na diha ron, mao ron ay sitwasyon attorney nga kini nang sitwasyon na mao na din dahitabo ron. Nga medyo nagkabuwag ni dili nagkabuwag sa among gusto nga mo serbisyo kundi nagkabuwag mi tungod sa prinsipyo ug tungod sa mga saad nga wa matuman. Okay. So at least napaminaw na to ang side ni Vice Mayor karon. So balik ko nako 2016 di ito kay nakapildi man sa duha. Sir Eddie ginduhan na pildi ano 2013 naparot sa Challenges List og ni Attorney Villarante. So pagka 2016 gisaaran na day siya nga may mudagan, di na mo apil-apil si Sir Eddie kay mobalik na sa academ. Ngani mo ni concentrate to sa UV, no? Ni balik to taon to siya sa UV. Unya mo to nga gipadtuan day kang Mirsok, si Mirsok mo oy nag-negotiate nga, nag-bridge nga ayaw lagdagan kay mudagan Sir Eddie. So ikaw mo iyang running mate 2016 na. Unya niingon siya nga usa ka term lang ni. Tinuod na attorney. By 2016 ikaw na. At least ang iya valid man sad kay para ma-vindicated ang iyang kapildihan ng 2013. Kay limang mura mo gutong pagkapildihan ito o sa boxing pa mura to kana ba na knockout bitaw siya ni Johnny. Askang gabi hatong pagkapildihan so tinuod yun nga na vindicated siya pagka 2016. Kamoy kuyog. Kami gapoy kuyog. So kuyog mo pagkapildihan ng 2013 pero kuyog mo ni daog pagkadaog 2016. Okay. So pero gingnan ka nga 2019 ikaw na. Kami no? na. Okay. Iyan ang ikuan ng yang kuan. Okay. So mayor siya niya. Tuod man, sakto man sa iyang ingon bitaw nga ako i-close ang akong political career as a congressman. Kaya magsugod ko congressman, gusto kong mahuman nga congressman sad. Tinuod na. So mo to nga 2019 gihangyo na sad ka nga kana na ang si Samsam lang. Samsam lay padaganon ikaw may vice. Kay looy man sad nga maputol ang iyang panerbisyo para presko kano ang termino na mundo ha. So mo na nga karong eleksyon na gyud, murag di na pud madagyod nga nana na lang sa permi. No, mo to nga mo ni naka-trigger kini mo nga dagan na gyud kay mo. Actually attorney, wa bi ako mo desisyon dayon. Mao bitaw tong medyo nahibong kay ko sa gisulti ni Mayor Samsam nga nitando ko nga magbisi mayor ni Rhea. Wa gyud taon na mahitabo attorney. Mao ra gyud taon nga isulti among huna-hunaon. Gani, there was one time nga nagsulti min, ingon siya nga, is it possible nga ang among loyalty ni Sir Eddie o ni Mayor Samsam Gulyas matransfer na mo ngadto ni Rhea. Which para na ako, murag imposible man siguro matransfer na mo. Kaya in the first place, wa pa man mi kailan ni Rhea. Kung Rhea is not Gulyas, Gulyas is not Rhea. So, mao na di attorney. So, wa jud ko kahinumdum nga nitando ko niya. Dunay mga gitawag natong dialogue sa mga kapitan nga igo lang kong ingon nga nagpagawas ko sa sakit sa kundughan, no? Kay pinanggagunan ako mga kapitan attorney, no? Dili na ko batasan nga akong ipakita kung unsa akong nahimo sa Talisay, pero the records sa Sanggunian will show kung unsay akong mga proyekto, mga initiative para sa mga barangay. Kaya in the first place ang Sanggunian wa man na tagai abogado man ta attorney, no? Wa man na tagai taha sa local government code nga magsuroy-suroy para pag-implement sa mga proyekto. Ang tumong ug tuyo sa local government code gi-define kung unsay trabaho sa Sanggunian. Ang trabaho sa Sanggunian maong pagpanday og ordinansa o mga resolution. It's up to the mayor to implement. Pero wa say ma-implement ang mayor kung wa say suporta sa Sanggunian. Yeah, kining Vice Mayor Alan, kining nakita na to ang imong side sa gyud. Ngano nga naka-trigger nimo pagdesisyon nimo ani. Pero unsa man hitabo ang kining 22 ka mga kapitan matud pa
sila man kuno ni-decide nga di lang pwede ba mag-vice mayor lang na si Alan nga si Ria lang among suportaran kay gusto mig continuation niya mag-vice nang gyapon si Alan. Unsa man tinuod nga nag-meeting mo sa mga kapitan niya kanana ang labot ani pero gusto na ko pangutana sad kay kini man gud si Ma'am Yen konselihin siya may ABC president sa pa kung ABC president ka doon na kay cloud sa mga kapitan. Unsa man yung real score ani? Actually, attorney, di naman siya ABC president. But naagi siya pagka ABC president. She was made to run man in 2019. Ang akong ikasulti siguro ni attorney, doon na rin tulungan to 5 kakapitan ang nag-trigger ni ini. Nga si Rhea ang ilang gustong padaganon. While there sa kapitan, ni kuyog na lang sa taon. Kay kinsa may ikaw, kapitan ka, musukol ka sa mayor, kung imong suklan ang mayor, definitely dili jud ka. Gani, naamay mga kapitan nga among na istorya nga, nangayo jud sila pasaylo na ko attorney, nga ilan ang nabuhat. Pero, kadang ubag kapitan, nikuyog na lang na. So, kanang giingon nila nga stricto si Alan, dili maduol, di siguro ko maabot og 32 years in public service kung ang akong batasan ana pattern ni. Okay, so mo na yung akong bangutan na baya po mo, vice kimo ni ko nadunggan lagi or palakaw ron nilang istorya or tinuod ba ning istorya or di ba or basin ang imong private nga tinalbahoan na daan mo sa public or kini ni ang sa imo ba kang aura nga stricto na sa Alan Bukaw. Sama explain economy ana. Sa aura na nimo nga mo stricto or kining ibutang-butang lang ning palakaw lang istoryahan. Ako attorney no makatawag ko nganong stricto ang ilang tan-aw nako. Kung stricto pa siguro ko attorney kanang mga tao siguro mga pobre, mga urban poor, dili siguro maduol na ko attorney Unya ibutang lang nato kinsa mang mga politiko nga ni survive nga bati og batasan. Pero ako ay survive for more than 32 years ni survive ko as public servant. Kung tinuod pa sigurong maldito ko, stricto ko, dili maduulan, di na siguro ko, ang mga tao siguro attorney, ludo na siguro mubutar na ko attorney So, mao na akong ingon nga, it's not for me to judge my own self, but rather ang katong mga tao nga nakailagid na ako. Ang tao god nagoy uban attorney nga ningon stricto na sa Alan, pero pangutan-on nimo nakaila kang Alan, nakahimamat kang Alan, wa. Kaya ever since attorney in 1992 during the time nga ni dagan kong konsehal maunag yun na ilang definition sa akong personalidad nga stricto. Dili ni first time na dungog nimo nga Alan stricto na bago attorney. Okay. Pero ako lang pangutan na attorney mao ni pagkuyog na mo ni Mayor Samsam in 2019 ang iyang kumpanya nako akong buutan kaduulan intelihente nga vice mayor. Pero karon nga nagkaatbang ni stricto na nya dili na maduulan. So asa man ani mo ma-equate ang duha attorney, di ba? So kabahin sa mga kapitan attorney, moingon siguro ko nga sa liderato good attorney, sa gamay na akong nahibaw-an sa leadership, na may daghang klase nga leadership, nga leader. Pero ako lang i-highlight ang tulo ka klase. Kining authoritative, democratic o persuasive. Okay. Kinang persuasive is combination of the two kind of leader. So, bisan siguro unsay nakita nato nga mo'y desisyon sa mga kapitan kung ang atong gitan-aw kayuhan lang gyud. Pwede siguro i-persuade nato nga di ba pwede nga tagaan nato higayon. Kay ang iya bitawng gisulti attorney no nga kanang continuity sa project. Ngano man si Sir Eddie during the first term ni Sir Eddie as congressman, si Inday Dilla may mayor, nga nung daghan mang nabubo nga programa si Sir Eddie Stalisay, nawa man pog ni Inday Dilla. So it doesn't follow nga kung dili imo ang mayor, dili mo dawat og proyekto. During the time sa first term ni Congressman Samsam Gulyas as congressman in 2013, kinsa may mayor ato? JVR. Nga mo'y nakapukan siyang apuhan. Puro but still, gidawat ni Mayor JBR ang daghan kayong proyekto nga iyang gihatag sa Talisay hasta sa first district. So it does not follow attorney nga kung dili nimo ang mayor, dili ma-implement ang iyang programa. So kanang giingon attorney logic tells us nga sayop gyud na siya nga kanang ingon nga continuity.
kami gong grupuha attorney. Puro gud mi alayon. Mas alayon pagod ko ni Mayor Samsam. Mayor Samsam started in 2013 as alayon, no? Ako I started in 1992. Sa ato pa, kung atong kwintahon, mas alayon pa ko ni Mayor Samsam. No? In terms of ibutang natong gidugayon. Karon akong pangutana, what they say trust na ko? Nganong iya man kong kikuha og vice mayor in the first place? Karon bitaw attorney, musugot kag sa dili. Grabe ilang guba nako sa social media. Unya ako ilang pasangilan nga ako may niguba nila. Na ang Ginoo attorney, masuko ra ba na sila kung mag-mention ako Ginoo? Na ang Ginoo attorney, wa jud ko mo pasipa sa mga ngans, mga gulyas kay dako kay ko og respeto, labi na ni Sir Eddie. Ang ako lang siguro maingon nga limpyo akong kasing-kasing attorney. Limpyo akong hunahuna, pwede ming magkita ni Mayor Samsam eye to eye. Kay wa mo ko guilt sa akong kasing-kasing. Sa laktod yung pag-istorya, grabe mong ganyan panag-uban sa mga gulyas. Itong hindi gano'n niya, kanang karon mga kuan ba, nanin sitwasyon na. So, Sir Eddie, taas kag respect. In fact, si Samsam taas kag respect. Kaya gikuha gani kaniya as vice mayor, uban mo. Kung si Samsam mo natapin ni Dagag Mayor, dili okay na nimo. Problema gyud ato ini. Wala problema. Wa gyud problema. Kini lang gyud iyang asawa nga nganong di ang ato ko pangutana attorney. Why of all nganong iya man gyung asawa? Pero di man ta maka-question sa wisdom ni Mayor Samsam kay iya man na wa matakibaw kung unsay iyang mga ibutang natong tinaguan o mga plano niya ana. Pero in terms of continuity sa program attorney, bisag atong panahona nga ila kong giguba na among ko'y record attorney, not a single measures nga gi-endorse ni Mayor Samsam Diaz Consejo nga akong gibabagan. Gani ako pagali may mangita og safety measures, safety nets sa mga ordinansa, mga resolutions, mga authority nga pangayoon nga dili taon sa maigo if ever na imo question. So ingon ana akong loyalty bisag karon, bisag gihibuan naming committee attorney, willing gihapon ko mutabang sa administration total. Kuto pa man ko pitsa 30 sa Hunyo. ang imong kuan punto vice kay si Sir Eddie taas kag respect bisag Samsam taas kag respect. Pero kini migod si Ria matud nimo wa ka makaila. Wa din ni ipaila sad ni si Ria na unsa bay background yun ani? Diha ninyo nga mga suod man tamo kamo mga circle. Nakaila ni Ria attorney sa dihang nagminyo sila. Pero kung naa kay plano, ingon ra ba siya kung napay plano si Ria nga mo serbisyo dugay na unta nga nagpagawas. Pero dili man na mo'y essence attorney, ang ato man nga unsa may katakos niya nga muda sa Talisay. Mao bitaw to ingon nga dunay 20 years experience yang lolo pagka mayor. Akong gitan-aw din sa Google kung unsa nang Liloan Leyte. Liloan Leyte currently na a population of 24,000 individuals. Karon ibutang nato during sa time si ang lolo siguro it's between 10 to 15,000. What can you expect sa 15,000 compared to 200,000 population sa Talisay? Syudad compared to fourth class municipality which is Liloan. Liloan, Southern Leyte. Pero di na lang na nato i-question attorney. Ang ako na lang wa gyud sa trust nako since nagkuyog mi isip mayor o vice mayor. Kay kung doon na pa siya trust nako, then dili na niya himuon ang issue nga para continuity si ang programa. Kay maka-continue man siya implement. Gidawat manggali sa mga mayor nga dili niya kalyado ang iyang mga programa. How much more ako as pure alliance since 1992 dili mo suporta si ang programa. Vice Mayor Alan, wa ka mabalaka nga sa 22 ka mga kapitan pulos tuan ni suporta ni Ria o guay na habilin gyud nimo. Ako attorney, I am not running for the 22 barangay captains. I am running for the more than 250 population sa Talisay. Tinuod, ila ang kapitan. 22 ka kapitan. Wa man kumudagan para mo serbisyo nining 22 ka kapitan attorney nga malipay sila nako. Ang akong pagdagan tungod kay gusto ko mo serbisyo sa katawhan sa Talisay. Mao na ako attorney. Ang ako kay bawo ko poderoso kayo ang administrasyon. Naa nila ang pulis, naa nilang COMELEC, naa nilang maestra, naa nilang TCC, napag yun nilang City Hall. Kay bawo ta na attorney. Ako wa ko.
mao bitaw nigingon sa kong pamilya nga di mura kag ni bangga og Postis Meralco, murag imong giparok imong sa Postis Meralco. Pero oras na siguro, attorney, nga ang talisay mo barog na para sa talisay nun. Kining usa sa butang mga factors ani nga kini ang si Samsam Gulyas way kontra sa First District. So maka-focus siya tabang sa campaign sa iyang asawa. Wa ta makunahuna anak nga mag-coordinate ta kadito nga nay makadagan pag congressman aron niya mabisi pud Samsam dito iya nya aron niya makumbati talisma. Makon ba kay kung naay kontra si Samsam sa First District, magkasalimuan sa siya dito sa First District. Unya ikaw kamay bahala diri sa kwan kay o na wa sa kontra ma-focus tanan niyang resources sa talisay. Dili man ni usas butang nga nabalak ani mo, Vice Mayor? Ako, attorney, for as long tan-aw na ko ang Ginoo na nako, tan-aw na ko ang talisaynon mubarog para sa iyang igsuong talisaynon, dili ko mabalaka, attorney. Tinuod man, mao man ay giingon nila nga nung wa man ko mangita og kontra ni Congressman Samsam. Ingon ko nga dili man personally si Samsam akong kontra. Kani niingon ko dako kay kog respeto ni Mayor Samsam. Nagpasalamat ko niya once upon a time, gitagaan ko niya higayon nga nahimong vice mayor niya. The more nga nagpasalamat ko ni Sir Eddie. Pero as far as ang iyang responsibilidad sa distrito, wa man ko manghilabot. Iyan na. If ever nga mo na, ako kay bawo man jud ko kay niingon man siya, hindi gyud niya ipapildi ang asawa. Pero besag unsaon pa nimo, besag kapila pa na nimo i-pronounce diha sa katawhan nga di nimo ipapildi mong asawa kung ang lumad talisaynon mo barog nga gali. Wa siguro yung makapugong, attorney. So I am banking on the lumad talisaynon. Okay, daghan ba mga pangutana unta nimo Vice da, pero atong oras sa pupo sa manggod. Nganli lang sa ning imong linya? Kompleto ning linya nimo? Mao na pangutana, attorney, nga nganong siyam ra ang akong linya. Kay amo manggong nakita sa pamilya nga ngilad kayong duhaming bukaw. Yeah, we are against dinastiya in public so, service. kini si Consiel Yeyen, incumbent councilor man ni ron, wa ni mo pila ni? Ni pahuway taon na siya ron. Apigit siya na po. Okay. Pero, gi-withdraw niya, kay di siya, nakonsensya siya. Konsensya siya. Ang atong line-up, attorney, kita mo ay mayor, o niyang atong vice mayor si Rico Almaria. Taga Tabunok ni siya, barrister ni siya, unya negosyante, unya baga-baga sa kaliwat, Lastimosa, Campo, Bacalso. Unya ang atong mga konsihal si Alden Diaz, usa sa atong konsihal. Si Jordana Iñaki, si Bernard Odilao, unya doon na tayo usa ka abogado, si Jared Cabelte sa Tangke. Unya si Ellen Lastimosa, Roger Lopernes, Lina Lebres, Clifford de los Reyes ug si Gilbert de la Serna. Kaluis Diyos, attorney, kini mga tawhana puro ni negosyante. Di gani magsalig sa ilang sweldo. Unya, para na ko, attorney, mas nindot maning bag-o. Kay pareha bitaw sa estudyante, first year pagali ka estudyante, maninguha man ka, pero ari nagali ka third year, pasagda naman lang nimo, basta mo pasar lang. So siguro, mausad siguro na akong ingon, attorney, nga tagain yung higayon ang mga new fight. Kay dako kung pagtuo nga kining bag-o maninguha, magpakita gini o unsay ilang klase nga serbisyo nga ihatag sa talisay. Vice Mayor Alan Bukaw, daghan pa ko mga pangutana nimo, pero tungod sa tong oras nga alas 9:03 naman ni lapas naman ta. Kini ni ang sa sunod na sa siguro basig natin time po hon. Wala problema, sir. Maka-interview ta. On call jud ko nimo, sir. Anytime. Tagaig mensahe gamay ang ato mga igsuon nga mga talisaynon ni ining akong gihatag nimong higayon ron. Ang akong pagbarog dinhi sa dakbayan sa talisay dili na ni ambisyon, Attorney Rofil. Kini kung dugay pa kong ambisyon, dugay na. Kini akong pagbarog kung dili ko mubarog para sa lumad talisay nun, kinsa pa may laing talisay nun nga mubarog against sa dili talisay nun. Mao na diha, attorney. Okay. Salamat kayo, Vice Mayor Alan Bukaw, sa pagbisita dito sa itong Sibianan. Consiel Yeyen, Bukaw, salamat sa inyong pag-arisad, no? In person sa itong Sibianan. Unya, hantod lang sa sunod, puhon, no? On call ko nimo. Puhon. Oh, kay aron niya kon. Daghan pa di ka magkulukubildo tas politika, dugay mahuman, pero sa taman nga atong oras si Pupus man, unya ato sa ibadangat ang banpato nga mga programa. Puhon na lang pod, Vice. Sige. Okay. Thank you kayo. Mga higala, sanga na lang kinitibok ang puwersa sa DYH PRM Cebu, mo to si Vice Mayor Alan Bukaw to ni Nabi Robutaga.
Natulo ni si Mayor Samsam Gulyas mga ito na hinabi mga suking tigpaminaw. Ato na napatas ang talisay nga politika kay Battle Royale ni. Kining Talisay City mga higala. Ako nakikita Battle Royale ha, kining Talisay City, Karkar City, Lapu-Lapu City, Cebu City. Mao ni mga kumbate gyud kayo. Okay, standby mga higala sa sunod nito lamanon. Doon tayo perspective day. Wala tay perspective na Tony Ruben Canoy mo dito tas tulumanon nga kung ako pasultion uban ni Alan Guliat nakudag Ate Priscilla Raganas. Unyang gabi isa datangi ang sincerely Ate Arlene. Sangan sa kinitibok ang pwersa sa DYH Perman Cebu kus kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagas pagingon sa tanang panahon us tanang higayon dalaygon ng Dios may buntag Pilipinas tatak RMN. Radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.